Gibaktas ang taon ka? Ang hinabang na ka para sa imong anak? Uli. Tay. Ali. Tay. Taga-asa man ka? Taga-higakit? Kitsaraw. Kitsaraw? Nag-unsa man ka dere? Mga laman sinabang tuklaw. Malayo og hinabang. Oh. Gibaktas rin mong kitsaraw padulong diri sa Surigao. Uli. Mangayo-ngayo lang ka og hinabang. Oh. Giina ra man jud ka nakitaan. Mga laman sinabang tuklaw. Kaluoy sa Ginoo. Para lang sa Ginoo. Mga laman to. Mangayo lang kag hinabang. Sus Ginoo. Baktas to. Sige lang kulasan ako. Baktas naman. Baktas lang ka? Mga laman tuklaw. Sus. Nya karon nagkaon na ka. Wala ka nagkaon. Sus Ginoo. Kalayo sa imong gibaktas kitsaraw. Uli. Padulong diri sa Surigao. Oh. Naamo man ka padulong karon. Ha? Mag-ayo-ayo pagyapon ka? Dapat, sorry ko. Karon. Kasi sa akong anak eh. Nasa karago. Ha? Nanganak. Oh, nanganak ang imong anak. Karon naglimos-limos lang ka kay para maparyan ang ospital. Sus Ginoo. Luuyan nimo tay oy. Hika ko si baktas si tao kalo eh. Dili tatay, ingkod sa tatay. Sus Ginoo. Salamat. Tagaan mo ko. Baktas si tao. Baktas ang taon ka? Ang hinabang na ka para sa imong anak? Uli. Unsa may trabaho nimo tay? Ha? Unsa may trabaho nimo? Bao bawal mo pasakon sa bukid tay. Unsa Pa- may imong panginabuhi didto sa bukid? Laghan ito sa bukid. Laghan among tanong dito sa bukid. Di ka mo kasaka. Sus, dugay ra ang imong anak sa ospital tay. Ang anak siya didto. Uli. Mga damot ano ko. May gamot lang kag mga ngayo para Makatabang makabayad, sa ako nga. makatabang kasi mong anak. Uli. Sus, karon wala pa ko kay kaon. Uli. Lisod ko. Baktas si tao. Sus. Ginore ato sa pitan ako. Ginore. Kana tay ginuor jud sa piti tay ha. Uli. Panahon sa kalisod. Lisod ko. Kadali tay pakanon ta ka tay. Dada lang ng motor dong. Ito magbaktas ni tatay. Di ba? Taka siya ba ako? Oh, wala problema. Tagaan ta kag bugas. Ha? Dili bugas. Dili tagaan ta pug kag bugas og kwarta. O, sige ha. Ay. Ha? Kay naningkamot man jud ka para sa imong anak. Uli. Sus Ginoo. Karon pakanon ta sa ka para naisulod imong tiyan ha. Oo, kay giina ra man day ka. Unsa pa kay oras nagbaktas dito tay? Gikan sa kuan. Bunta pa na, wala pa nga lang siglit ang kan, Adlaw, daw. baktas na ka. Baktas na. Nangayo-ngayo ka. Pila pa may imong kwarta karon? Natigom mo pa ni 10 pesos. Ang nahatag sa imo 10 pesos. Uli. Giina pa ka buntag nagbaktas. Uli. Luoy kung tatay. Ay. Taga Kitsaraw ka tay no? Kasara. Mo lang gibaktas diri. Sila kan. Oto na mo. Istarat ka. Oto imbat ni. Dato na mo. Ah, dato day mo tay namoy tribo. Uli. Imbat kan diyong. Diyong. Tata Sa- dali, kan kanon sa Kitsaraw. kanto ha. Oh. Muta. Dali. Dali tay. Karon mga ma'am sir no, dibaktas lang ning tatay kay di man jud siya ka Oh. karamulog motor. Oh. Pero Ano? sus Ginoo, wa pay pamahaw si tatay mga ma'am sir. Naami karon sa Surigao. Nya siya gibaktas niya ang kuan Kitsaraw padulong diri Surigao para mangayo-ngayo lang para sa iyang anak na nanganak dito sa ospital dito sa city sa Surigao tay. Kaluoy yung kahimtang ni tatay. Kay na pang buntag si tatay nagbaktas, mao pa niyang napangayo 10 pesos. Sus Ginoo. Oh. Salamat. Unsa pay kanlan nimo tay? Oto Biluna. Oto, Biluna. Oto Biluna. Oh. Karon ma'am sir, ako sa pakanon si tatay kay wala pa gyud ay pamahaw. Uli. Salamat sa Ginoo nga nalabyan ko ni si tatay karon. Karon mga ma'am sir, layo-layo jud ay karinderya. Magpalit na lang ko og kanon og sudan kay diri na lang nako pakanon si tatay kay nakoy napangutan-an layo pa jud ay karinderya mga mudagan pag 3 ka kilometro gikan diri. Buot jud sa Ginoo nga malabyan ta katay. Gaina tara mga gisundan-sundan.
Wa jud ko nagdahom ng ingon ani gid sitwasyon tatay. Ginoo na ato sa piton. Tama jud tay, Ginoo lang jud sampitan nimo tay. Pasalig sa Ginoo. Oh. Gituyo po ni sa Ginoo tay nga ni paabton ko diri sa Surigao, taga Butuan man ko tay. Oh, taga Butuan ko. Yan hilang kog Surigao. Pagbuot yun ni tay nga kinsa may magdahom nga ingon arong orasa magkahimamata. Sus Ginoo. Si tatay o sa panahon sa kalisod. Mukatawar gyud din daw sa tatay. Dito sa Surigao, agto ka sa Caraga. Kani Bakas agto. ko sa gikan dito ko. Istorya ko. Bakas ko sa Kitsaraw nga ani. Oo. Nya karon mo agto mo baktas sa pagkapadulong dito sa Caraga. Diba? Mo agto kasi mong anak. Basi ko imo tagaan ko korta. Ako pamaliki dito sa. Oo, tagaan ta kag kwarta. Tagaan ta pug kag bugas ha. Ha? Sige, salamat. Oo. Butang ka para panalangin sa Ginoo. Oo, sige tay. Oo. Salamat jud kay tay. God bless ay mo hatay ha. God bless jud kayo tay. Ang kita tay muhatag ta bisag pobre ta tay muhatag Pobre ta ka. sa tao nga pobre pod kay Ay. bisag unsa nato kadato tay mawala tas kalibutan. Oo. Dili na nato madala ato mga bahandi diri sa kalibutan og mawala ta. O, di ba tay? Habari Oo. mo ni ka. Tama mintras na ato atay muhatag ta. Hatag ka. Oo. Dili ka mo kan. Kay dili na nato madala atong bahandi tay og mawala ta aning Ay. kalibutan na. Indot atong balay. Oh. Pag mawala ta tay yuta ra gihapon ta padulong. Bardo Abo ra gihapon ta. mabuhi. Mo nang mintras karon nga buhi ta tay magpapakabilin tang maayong tao. Oo. Unsa man po na imong gibit-bit sa imong bag tay? Kala. Oy, ako ng baro. Imong mga baro? Sus nagdala-dala pa yung tog baro si tatay. Ginoo. Ako na sir. Sir, ako ng baro ng jacket. Imong baro ra nga jacket, ang imong gibutang diha Panalanginan jud ka sa Ginoo tay sa imong kamaayo nga amahan nga nitabang kag anak. Ano ni? Ginoo nay bahala sa imong hatay. Sige tay, ampo lang sa Ginoo tay. Ampo ko sa Ginoo. Ginoo, pasuluha kami. Panalangin Ginoo makaabot ko sa akong anak dito sa Surigao. Grasya sa Ginoo tay, God bless sa imo tay. Yan. Pasensya na kay tay nga diri lang ta mga ha. Magkuantag tay. Salamat naman. Oh, may problema na. Dahon saging. Di pagkaon sa tay ha. Oh. Sus Ginoo ko. Tay ni palit pa tag tubig tay ha. Jut lang jud tay. Sus Ginoo grabing gutuma jud ni tatay mga ma'am sir. Unsa tay? Pastor ka tay? Ha? Unsa ka? Pastor ka? Usa ka pastor? Sus, gracias. Sa Kitsaraw. Sakit sa raw. Sige ka. Unsa may purok ninyo sakit sa raw tay? Sa Puro, Oo. barangay. Barangay. Unsa may barangay ninyo? Sa Barangay Mayahay. Mahayahay. Oh. Unya inyong apelido ilado mo diha. Oh. Mayahay apelido Biliw na. Bilyona. Oh. Uno. Purok uno. Oh. Oh, sige purok uno. Oh. Tubig tayo, pag inom sa tubig tay. Sus Christ. Gracias sa Ginoo tay ha. Tagaan tagag bugas, ha? May na lang imong madungag-dungag. Oh, wala problema. Tagaan sa tagaan bugas. O tayo. Imuha na ning bugas ha. Oh. Na ako kamaliki. Oh, karon kay tagaan ta kag kwarta oh. Kunara tay. Salamat. Ginoo, ano ka? Tay. Panalangin sa Ginoo. Oo. Karon tay hatay kaning magampo ka sa Ginoo perminti ha. Oh. O ang kanang kwarta tay nga akong ihatag sa imo, mamalitin lang pug kapadulong dito sa imong anak ha. Oo. Tay grasya sa Ginoo tay. Sa Ginoo. Sa panalangin. Sabi ko luoy dyan sa sitwasyon nimo tay. Bakit ka ako antos ko sa akong anak. Hilang tay, ang Ginoo tay naglantaw sa imo ha. Oh. Sige, thanks. Sige tay, dadan na lang tubig tay. Oh, Ha? salamat. Sige, God bless tay. Ay, kabutan. Salamat tay ha, agkas ako tay. Ginoo. Oh. Panalangin to.
Oh, sige, God bless tay. Sige tay, ako kantanawon magbaktas padung dito tay. Maumani. Oh, sige, imo na na.